Ali na mahal kay magsugod na ta para makagabas na ka pagdali. Unya na lang. Humok pa man kay ang gabas. Oh no! Mag-inom pa ko og tambal. Kay kabalo na ka ani mahal. Dali ramulos ay. Hulata na lang ug mutindog. Lantawa gani. Gamay. Grabe sa kadugay nga panahon maura jud na. Wala gabae. Mahal. Ayaw pug kami no sining ako ang gabas. Mauna kay dili kabalo man mo atiman. Ako naman guning gipalimbasan. Dili naman jud mo dako mahal. Lantawa gani. Madala naman siguro ni. Luya. Naman kaayo na. Pero mahal. Hait manggod ni. Mangita pud unta ka kardo og pamaagi nga mudako na na. Wala ko'y problema sa gamay pero dili na pwede. Unsa di imong ganahan kanang laylay nga gabas? Pero dako. Ayaw ka balaka kay ako ning padakon. Gamay ra gyapon na. Gamay lagi. Di ka maulaw na ko ana. Ikaw pa'y naigana magpakita na ko anang imo ang gabas nga gamay kaayo. Pero na ay talunay. Unsa kay maayo og ang gabas sa imo akong iligwat. Para lamian na dayon kaayo ka. Di ba maunay imo ang ganahan? Basin og gigutom na ka maghukad ko kay mga taon sa man. Sige kay di makakamugabas. 2 hours later. Mahal ali na kay nagtimpla ko kape. Dili unta ka mag-inom ana kay samot ka maluya ana. Mao man gud ni pagpagahi sa gabas para lig-on dayon kaayo. Sige lingkod na. Sige kay mga una ta. Mas lami jud unta maggabas. Nakaingon man kog mangaon. Mangaon sa ta para busog para lami maggabas. Mao may imong gusto ikaw bahala. Basta akong giingon. Kining imo ang gabas imo adyo ng padakon sugod karon. Problema na pud na. Basta hulat lang. Basta ka nang imo ang gusto ako ang paningkamutan. Oo. Haman da ito di mong padako sa imong gabas. Magpalit. Pero ayaw og kabalaka. Kay human og kaon mo palit ko dayon. Pwede ra? Ha? Maulaw man jud ko magpalit ana. Unya karon unsa na dayon? Wala jud tay mahimo. Agwantahan lang sa ni. Problema man jud ug mao na atong ipadayon. Unsay pasabot nimo ana? Murag wala na jud ni pag-asa. Kay bisan unsaon og luok nako, wala. Grabe pod ka. Papaaki na lang gud og napinig karon dayon.